tambalan ako na. Maklaro mo di ay. Tambalan na ako. Paksing, nalagi lagom sa kong panit. Dako kaayo. Ha? Dako kaayo. Saan dako? Dako kayo lagi. Gilagom sa kong panit. Sila gom. Gilagom lagi. Ang panit. Oh, Nganong gilagom na? ambot lagi. Wako kabalo. Magpatambal. Unta ko sa imo, bi. Tambali ni. Ko. Tabalong hubog ng tao. Matambal. Saan magkakita na ko na? Sa nga. Sige, mampagkagubog-hubog. Halos kada adlaw na lang kasi gigubog. Di man ka makatabang. Magpatambal ta. Hubog. Sige katabang. Sige na makagubog-hubogod. Ihimo mo niya akong kalipay. Ikaw ba Kada ka ng adlaw imong? Nagputbari ko sa imo ka ng imong mga pagwapa. Mga lipstick. Lip tint. Pulbos. Homot. Lotion. Gibutan ba ka na ko, ana? Wala man. Kini akong pag-inom-inom. Imo kong butan. Kalipay man rin ako. Niya karon magpatambal ta di ta matambalan kay hubog. Tambalan man. Pero ugma na ka nang di ko hubog kay di ko kaklaro. Karon na Katulong ba kay nabalaka ko ani kay ako kayong lagom sa kong panit. Lago mo panit. Sa magbunog na. Basing panuhot ni or hangin-hangin baka ha. Binuang. Dako lagi kayong lagom sa kong panit. Ngayon nanay mong gisot. Naligo ka. Wala kay padulong kong paligon ta ni nakita man akong lagom sa kong panit. Sa lagom. Nabalaka ko basing unsa ni. Pagtarong diha paksing di. Sige na ba? Di pwede magtampal. Lagom. Di ko. May kita. Di maklaro. Sigaha imong mata. Sige na ba? Di lagi pwede. Gayb. Hubog ko. Gayb. Ulo ni. Uy. Asa man napita ng. Di lagi ko kaklaro. Asa man napita. Haman diyang lagom. Buman diya. Klaro. Tara oh. Di ni mo maklaro? Uy. Tambalan na ko na. Maklaro mo di ay.